Gikan sa basahon sa Genesis. It tells about the 12 brothers, the children of Jacob, who begins the 12 tribes of Israel. Dinhi sa Ebanghelyo nga itong ibasa karon. Sinugdanan sa simbahan nga gitukod ni Kristo, mao ang 12 ka-apostoles. Because the Church of Jesus Christ is the new Israel. Because we are now in the new covenant. Karaang kasabutan, gisumpayan sa bag-ong kasabutan, 12 ka mga anak ni Jacob, sumpayan sa 12 ka mga apostoles, karaang sakripisyo sa mga mananap sa templo sa Jerusalem. Karon ang halad, ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan diha sa santos nga sakripisyo sa misa. Because the Old Testament is only a prefiguration of the New. The fulfillment of revelation is in Jesus Christ, our Lord. Ug dinhi sa Ebanghelyo nga ato gibasa karon, niingon ang ato Ginoo, ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo. Ni bisan unsang lungsod sa Samaria. Kaning mga taga Samaria, mga Hudiyo ni, apan nakigninyo og dili mga Hudiyo, dili na ni sila musimba sa templo sa Jerusalem. Doon na sila ilang kaugalingong simbahan. Og ningon nga ato Ginoo, adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Ang pasabot nga iyang tipunon ang tanan nga mga membro sa panon sa atong Ginoo sa tinun-anay nga mga Hudiyo. Because I would suppose charity begins at home. Ang iyang mga kaliwat, ang iyang mga kadugo. But this would change later on as the church is going to grow. Humana mo diri, gisangyawan na mo, kamong wa mo tuo, di mo kaapil, og niingon ang atong Ginoo, go to the ends of the earth. Ang bot pasabot, ngadto mo dili mga Hudiyo. Make them my disciples. And Jesus Christ is not only the Savior of the Jews, He becomes the Savior of all mankind. The promised Messiah
does not just liberate or deliver the Israelite nation. He liberates, and He is the deliverer of the whole world. And that it changes everything, because He is Lord of Lords and He is King of Kings, not just for the Jews, but for all of us. Mao nga makaingon gayud ta, Ginoo, ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. And Jesus Christ comes. He is the mercy and the compassion of God. Sa ngalan sa Manok, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Manindog. Pag-apo kita samahan nga, hatagan kita og kadasig sa paglimod sa atong kagalingon o pagsunod sa iyang mga lakang. Ang atong tubag, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami.